Ang sambingay mahitungod sa tulo kasulugoon. Lucas Kapitulo 19 versikulo 11, 27. Samtang naminaw pa ang mga tao, gisultihan sila ni Jesus og sambingay tungod kay duol na sila sa Jerusalem ug nagahunahuna ang mga tao nga magsugod na gayud ang paghari sa Dios. Mingon si Jesus kanila, may usa ka dungganan nga tawo nga milakaw sa layong dapit aron sa pagdawat sa katungdanan isip hari sa iyang dapit, ug anya mo paulira dayon siya. Apan sa wala pa siya makagikan gipatawag niya ang iyang napulo ka mga sulugoon ug gipanghatagan ang matag o sa kanila sa sama nga kantidad, ug mingon siya kanila, gamiton ninyo sa negosyo ang akong gihatag kaninyo samtang wala ako. Ang iyang katagilungsod wala makagusto kanya. Busa sa dihang nakagikan na siya, nagpadala sila og mga representante didto sa iyang giadtuan sa pagsulti nga dili nila gusto nga maghari siya kanila. Apan gihimo gihapon siya nga hari. Pagbalik niya sa iyang dapit, gipatawag niya ang mga sulugoon nga iyang gipanghatagan og kwarta nga inegosyo, aron mahibaluan niya kon pila ang ilang ginansya. Ang una nga miabot mingon kanya, Sir, ang imong gihatag nga kwarta kanako nakaginansya og napulo ka pilo. Mingon ang hari, maayo gayod. Maayo ka nga sulugoon. Tungod kay kasaligan ka sa gagmay nga butang, padumalahon ko ikaw sa napulo ka syudad. Ang ikaduha nga sulugoon miabot usab og mingon, Sir, ang imong gihatag nga kwarta kanako nakaginansya og 5 ka pilo. Mitubag ang hari kanya, padumalahon ko ikaw og 5 ka syudad. Ug miabot ang usa pagayod og mingon, Sir, aniya ang imong kwarta. Giputos ko gayod kini og gitaguan, kay nahadlok ako kanimo tungod kay labihan ka ka-estrikto. Nagapanguha ka sa ginansya nga gihaguan sa oban, ug nagapanguha ka osab sa ani bisan dili ikaw ang nagtanom. Mingon ang hari kanya, wala kay pulos nga sulugoon. Ang imong gisulti mao osab ang akong gamiton sa pagsentensya kanimo. Nahibaluan mo nga estrikto ako ug nagapanguha sa ginansya nga gihaguan sa oban, ug nagapanguha osab ako sa ani bisan dili ako ang nagtanom. Apan nga nung wala mo manibutang ang akong kwarta sa bangko aron nga sa akong pagbalik makuha ko ang akong kwarta nga may tubo pa. Ug mingon ang hari sa mga tawo nga nanindog didto, kuhaan ninyo kanya ang kwarta ug ihatag ngadto sa tawo nga nakaginansya og napulo ka pilo. Apan mitubag sila, Sir, may napulo na siya ka pilo. Mitubag ang hari, saltihan ko kamo, ang kasaligan hatagan pa. Apan ang dili kasaligan, bisan ang gamay nga gitugyan kanya kuhaon pa. Kon mahitungod ni adtong mga tawo nga nakigbatok kanako ug dili gusto nga maghari ako kanila, dadanin niyo sila dinhi kanako ug pamatya.